Hey guys, I am CJ and welcome back to my channel. So today's video is another vlog of quarantine diaries here in Cebu City. So today is May 31, 2020 and today is the last day of ECQ here in the city. So the government has appealed to lift. Wow, okay, English ba good? The government has appealed to instead nga MECQ ang Cebu City, GCQ daw ang Cebu City, just like other places here in the provinces. Right? So, okay baon sa may tabuan ng GCQ, pero as far as my work is concerned, I am still working from home until July. So, hopefully it doesn't change and I hope that everything's gonna be better in June. If you, ano ba So I decided to create a vlog kay kapon ako og kanang sit down vlogs kay nahutan akong topic. Pero karon talk about the realizations sa ECQ. Wow, realizations. So may na-realize mo sa ECQ, Jill? Dapat ka mo natamanilhig, maghugas, magbuhat sa kanang mga buhaton sa balay. Magluto. Okay, wala tayo laing buhaton. Mura na itong pwede magbuhat. Tanaw, wala laing gibuhat. Maya ni si Angel kay kuha naman ni siya. Kape, chill life. Tukang gito. Ayaw lagi jarok ka ang kape. Pero Monday na, Monday na. Trabaho. Tayong trabaho na sa... No, favorite song ni mo, Jill, no? Ay, nako. So nagsugod ang ECQ March sa kuan, 3rd week or 4th week ba to sa March sa Cebu City. And then murag the last time nagpa-haircut ko is February somewhere. Nakaroon kay pitita taas sa akong buhok na niya. Dili na siya ma-fix. Pero my God, nakagahin ko time pag-last og kanang limpyo sa akong naong. Tingnan kay si Mian kay Jill kanang nagkuha ba daw ko kay skincare ba daw ko kay kuan ko no. Ang bag ko dai kay ako ring bungot kay wala lay bungot. Charot, skincare. So muna siya, realizations. So may realization ako karong ECQ eh. Realization, nindot siya kay may traffic. Wag, yung traffic sa gawas. Oh, ito ako suroy-suroy pero ahak dugay kay kung makagawas ako sa grocery. Oh, palihog lang sa mga kalalay kong mga tribute. Kita mo walay bagger nya kanang nahut direct bagger ang kuan grocery nya taas sa kay linya tabangiton palihog si ate cashier og kanang bag. Kung mahimo ikaw na lay bag sa imong mga gipamalit. Isod mo sa plastic or bag mas maayo pagdaka imo kagalingong eco bag para mas paspas ang paghuman sa imong transaction, di ba? Namang yung mga panahon nga less of resources, so walay tao, takag cashier, murag taas ang demand niya, bubu ang supply ba, so mo nang gamay ra og bagger niya, mo na dugay kay mahuman sa grocery noon. So mo na sa palihog lang, if walay bagger. Apply ko bagger. Gamitan na imong muscles din. Oh, akong masulis. Unsa man ning ibot mo din? Ha, mag-drawing ko. Unsa may drawing mo nimo din? Basta drawing lang. Si Kuan Jill, si Melodias Jill. Si Melodias nga ako ang dayo. Melodias nga sige kuwag upay. Wala na siya gingon nga magsaba na nagyan yung mga ero karong panahon na kadabot na sila. Recipe na to itong last. Ito akong experimento nga luto to. Unsa man to siya? Ambot, unsa to siya? Bicol Express nga wala ikuan. Pay, klaro. Tuna. Kanang corn tuna. Bicol Express without chili. Without sili. Pero karon nagluto tagbalik na sili. Ako bahala. Halang. Halangon na to, gusto ka? Oh, nya. Garter ni. Di siya garter, pero tanawa, masuwayan mo. Requirement nako sa kanang mainat ang dunggan. Nga to, tangkag mo guna siya dunggan. Pilo. Okay ra yan. Pila na yan. Muna na ay. Napilo kung dunggan. Ano, JP? Napilo yung dunggan. Pilo ko ganda yun. At least feeling ay worst. So, hindi na. Gusto man mo niya kuan? Oo, di na kami mo ang filter. Ako na yung paliro. Grab! Kaya ang katong last na kung nga mas napalit kay na. Gigid masigo sa kung gantaon. Ako na yan. Ito na na kaya.
Bisante na siya. Mulo, hindi ko sante. Palit mo siya peanut butter. Oh, naka-peanut butter kuya, taray. Peanut butter. Libre din nga vlog ka. Pamayaran natin kang kuhan na kuhan. Free nga product kuhan. Product placement. Yan, usang nga to sa SM. Last day man doon sa kuhan isik. Okay man. Gamay naman ka kung tao. Nga na basta ako, mag-grocery ka doon tao. Alam nga na, my favorite isa. Kaya ba mo gusto lang na ako aw. Hindi, kay matimingan na Saturday man imong pagpangumpra mo sa Sunday. Dahil na nag-open sa SM, no? Hindi pa man? Wa. Ugma pa siguro. Ay, Sunday magod ka sa garang close. Close ang Ace. Close ang Ay, Sunday man, basta Sunday. Open siya Pero na ito, mga milk tea sa Saturday. Na ay milk tea. Print. Ito hindi mga print. Ano gold man si print ron? Nga di ka print. Print. Fresh milk. Oh, di mo baro si print. Di mo smile. Turay. Ano di ka print? Turay. Ano di ka print? Tika. Unsa may realizations nimo sa ECQ niya? Kani siya kasi gino siya gawas kay trabaho man ni siya sa IT park niya. Hatod kuha di siya kadto, hilas kay ni siya. Unya, gikan ni siya hotel for usa ka buwan, sa to ka buwan do ka buwan. 45 days. Wow, 45 days, di ba? Aircon, di ba? Kun libre ka. Nya, unsa may na-realize na mo to mian? Ay, kabaw na ko unsa. Mahurot ra gid ang kwarta. Dili Bilag unsa kada ko sa ito. sukat nag-hotel si mian, nana siya skincare routine. Sa una, wag na siya karon kay nana gid. Hindi, nababay lang ko kuya. May mobile lang ka. Dili ka babae sa una de. Lalaki na gamay. Bailay ka de. Murag Angel. Wow. Artist na si Angel. You see that? And that? Oh, si Angel lang. So may realization na mo. Yan, mama niya akong vlogger realization sa ECQ. Realization sa ECQ, bisag unsa pa na nag-save mo kwarta, bisag unsa pa na kadako yung sweldo mo, hurot gyapon na sa ECQ. Kasi ka relate. Kasi ka relate. Da, sumak isa sa shopping da. No, nayusak ko pa. Oh, kasi na-realize di mo. Hala. Muna na-realize ko yan. Na-realize. Dapat mo na-realize ni mo. Na-realize ni mo nga naging manok na tag 140 la ang buhok. Oh. Kamurag pabo kada ko. Magpabo ka na. Murag pabukad ako, pero Karon 175 mahal na. na 180 niya. Usa ka gi-inject ka to no. Murag gi-inject ka na gitug ka ng kuan. Tubig. Sa ba? For Una ba Titan yung to take siya. one? Yoy, naghatag to, naghatag. Kailangan ko sa suga dito kay wala ko puti. Ila skincare. First mo karam. Matatap. Ano man? Karam. Mag-ECQ. Baboy tanan. Pwede naman tuner no? Wow. Ako lagi niniwang lagi ko lagi. Oh, well. O sa sekreto sa sound na kuya. Lawom nang kayo kung paano. Kaya sa iyo, sige kamay dito ka dyan. Daot na sa tan-aw kay nawagtang yung bungot. Oh, bitaw. Hibong ko, anong usag ginausap ni kuya dyan? Ni Hamis miyan. Nihamis yun siya. Kanya. Ending Ang ending eh, wala na nagbibungot eh. Bungot, nagkuhan di ay. Kaya na sabot tapos now. Ha? Sekreto guys. Dili gid ang pagkaon ang sekreto guys. Kaya nguban kay magkuan ra man no. Dili mo kaog kanon, di mo kaog kuan. Ang sekreto gyud kay na mapainit jud ka tibok adlaw gyud. Wire ko na. Dapat kada kuan kay mag-drop imong singot gyud mo gyud ang sekreto. Niwang na kay ko. Dami na kay paupaw eh. Magpaupaw ka, sure ka sa iwar. Dili ko eh. Di ko, magpaupaw nga. Nagpaupaw ko sa una pagkabata na ako, murakog ka ng itlog. Asan naman nato kuya? Dapita kuya. Ili ko to elementary ko, balay sa iliga. So, ugma kay Kuana, GCQ. Follow gyapon mo. So, Kuana, Survivor Philippines na. Season 1. Na ako giingon diri. Ito gi-post kuya ba? Ito na. Mask on. Every day. Social distancing. May the best immune system wins. May the best immune system win. Guardian angel wins. Kanya marapan ba? Strange look. Ma, you're so friendly. Pang thumbnail. Dako akong muscle. Oh. Masulis.
Manay, that's it for today. Kita sa kaninga vlog. See you next week, guys. See you when I see you. Good luck, amping mga ka-Sharpies lovers. Kanang Okay. guys ni balita. Come on. Kanang ang travel vlog niya, yan ang buhaton of food vlog. No, really. Taon dahil inasuya sa kuwang dynamite. Tamong dynamite ni Angel kay siya man ang nagluto sa kanang na kuwan. siya. Di na siya Sa mo travel kinalig. vlog. Inyo pa lang itong i-vlog. Kaya para may bawaan gud nila unsa kasakit, unsa kahang ang kamot ni Christopher. So actually ako to i-vlog to ako ang dynamite pag last. Unya sound ta man natog man ni Simian, siya to magkamera ba. Busy man ko og kanang himo sa dynamite. Ako man naglimpyo sa kanang kuan sa sili niya si Angel ang nag-wrap sa kanang kuan Kaya kumusta tabang. ang feeling sa hapdos king kamot? Tapos siya kamot, nasunog akong kuan kamot. Na siya tatoy ako yung sabit-bit sa camera niya. Sound ta man hagok man ni siya. Tulog ko kay di ay kuan di ako. Duty man siya. Right, so that's it for today and I hope you enjoyed this video. Amping mo mga ka-Sharpies lovers sa GCQ. Share, peace, and love.